Abi lang kisig tawag ba? Abi lang kisig tawag. Du, abi lang taho ako minum taho. Ayun sa isda, be. Isda na isda. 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 Do. Ina u. Ini Kajiboy mo to. Asam na ba? Dagat lagi. Bugnaong panahon, init yung dagat. Maragi ka. Inga na ako. Labi. Naroon nga panahon. Labi dagat bagyo ay. Pamgibiyahe barko kita ligo ng tanon. Adlok ng gana nila. Nga ta? Gi kaso. Kamunggay ba? Kub. Kamunggay bahab. Manami. Ha? Kenal ka? Minahal ka kajiboy. Usay baon niya my friend. Lah. Pintot. Specialty sa bugod ay. Ida ni mo sobra dia mo. Na gikuha mo tulo ka bok sobra. Matik. Kaon ko. Dali. Buwan mo. Utan og buwan ba? Eh, tan. Hindi mo kudarin. Ha? Di ko idaril. Di ko Darrell? Hali ka tayo. La. Bilin. Di ko idaril eh. La. Diba? No? Init karong dagat. Bird. Init karong dagat. Sul lagi ba? Para mag-uy-uy. Naroon nga panahon kung maibugos dagat, di ka nang init kayo. Ade. Maibug dagat. Lagom ta na. Inaroon noon. Lami karong dagat, no? Pagtawag ako ba? Dagat ah. Sa isa. Lah. Ada. Yo. Ma. Saan trapo ma? Kali trapo na eh. Kali trapo na eh. Magutay og pon. Magutay ta og kamot. Oy, O pa gani. Nga. Ay naman, lakaw mo. Lakaw ang gwapo. Bye. Unsa? Buot mo gwapo ko semua. Ako rin gwapo semua. Ay, buang. Ay, umangang. Ako rin gwapo semua balay. Ay, ano sari mo? Nagutang Markjan mo. Ha? Markjan, suko kayo Markjan. Apa gwapo mo sa inyo? Gwapo mo gusto mo. Oh, ay pagbuot ko ay sige sungi sa mong naong. Oh. Wag ini supa nga gwapo ka sa inyo. Sige, gwapo ko sa mo. Ay magbuot. Kana. Kana. Okay. Lima ka na story ha. Kung mao na gwapo, unsa na lang kang bating naong no? Ano? Grabe naman nanay. Nya ikaw na ano, wag na naway. Pati bag naon sa imo. Wala na mo komento nang sinawaya yung mga bating naong. Yawa. Ma. Eta plastik be. Para putus pintos ba? Uwan man. Hiltam na yun ay! Diyan! Hiltam na yun! Mabasa ta! Ayan na mo diha guys. Bakante! Ako tawag ko siya kasi kita bang Dam na ko baki! Kaman ano? Bakit na kong balaro ko? Yo, what's up man? Hapon yung tanan niya mga katampay no? Another day, another life, another blessing na sa tutong tanan karon kay Otoroting October 28 no, adlaw nga Juan adlaw din ha? Biyernes no? So karon kay Bagyo na ilong picture Bagyo na gini ay pero wala dire sa Juan kung ano niya nakatrip man sila nga maligog dagat sila si Doji Boy ya naliligo lagi di daan kaya basa naman ta manong mo lang ato daan basa na no tingnan siya nga karon ko na may kaligog dagat kay kuhaan ko na ron kanang init ang dagat ako to distingan og tinuod ba sa istorya niya sa tuwa nga init ko ng dagat ba sa tinguan kaya saman may ka ni ano kita ka ba oy mga ba So, uwan kayo guys no, pero salamat talaga punta kaya itong cellphone, waterproof itong cellphone ron. Iputo sa plastic, kabantay mo, blur no.
Di na yung garong dancing. Okay, mata no. May panakuan na, newscaster na namin. Kaya namin sa Bagyo, ano, no? Ito na po yung mata ng Bagyo. Huwag mo Bagyo, huwag mata, gigagay. Makanya ito rin mata niyo. So, sa mga naiguan yung Bagyo, no, keep safe mo diha, guys. May amping mo. Main tayo iguan, wala lang may tabo nga dautan. O, palayo sa peligro. Okay rin yung bay. Ayaw lang kamo. Kaya ang bay, minisdan ra. Di ba? Ang bay, minisdan ra. Pero mas may gano'n tao. Wala lang ikuan. May tabo ba? Sa keep safe mo diya. Sa mga naiguan ng Bagyo. So, nanami diri guys. Sa dagat. Makaputo tayo kayo, nainit. Init, kaligtik na nagkapon na. Ligo dyan ini guys. O pag kami nabot, ligo na daan. Ligo na daan. Nah, malungir oh. Yeah. Kita mahadlo ko gawa no? Natay, ano? Waterproof oh, waterproof. Ay, yung baon guys ay. Tara may baso da. Ay, amat. Ato, tunga bila ni. Puli-puli ganyan magtagay, no? Buta sa cottage ako. Asam da? Lumir. Asam da? Cottage ako. Cottage ako. Iya, nagka-cottage ron. Patay ko ang tao. Patay. Sila dong. Lah, bayog bahas. Cottage. Cottage. Bawal na magtambay. Oh. Ang dyan. Sigpabayro na dia dyan. Tarong ba? May makabayad na dia. Dire, may pagpuna. Gira. Ayoy. Mari lang, kaniguran na puta ba? Buta lang. Ay, na dia lang. Puta na to. Ina. Puta na. Buta naman. Mapunta na. Om na lingkod. Wala lang maglingkod. Oh. Okay kabutangan. Mamay kabutangan dia lang. Okay ra na. Gara-gara na. Basta di ta masakpan okay ra na. Ang huli magmasakpan ta. Wala di okay. Naligo na. Kain na yun oh. Pare to. Ito. Lah, akan ka rin. Oh, Juice, ang juice. wali amo tang inatay ni. Kaya si Diyos. Dawa lagi. Patay na. Oh. Ani amo tawa. Yan yung bitasing. Kanang tolo. Naglalis sa samot to. Naglalis sa samot. Langin timpla sa atin. Katol kape akong. Akong jo. Naglalis na. Naglalis sa samot. Kita man yung makamot ya. Kuha ng grind ka. Klaro, gihipon ko. Nakuha mo ito. Kuha ng Tutulad ba? siguro mo. Juice. Yung pan ba? 30 mo. Ako ayong ko na kung gato sa kape. Ay, mo paglalis na on, kakaon niya mo sa tanan. Tapos, baka. Antay mo niya. Siya mas kinuha ka gusto ah. Ikaw. So, narami diri guys, oh. Naninot yung dagat guys, oh. Linaw yung dagat guys. Come on! Oh! Video. Nga! Vlog. Usa lagi! Ano, dire. Usa mo na! May ginala siya ba? Ayan guys, ha. Patutanawin dito guys. Sa bata. Uwan kayo! Ayun. Usa lagi! Tingnan nga. Mao na magsiman ka dapat tibaw gani. Lah. Siman ko to guys. Gawa ko to kanay guys, oh. Floating. Luto man. Basta siman ka, pasak ka. Tibaw ka ni. Di ko kibaw na, di ko pwede yung siman. Oh. Basta yung magtagat. Asa ko doon ako sa ning pusilong lagi. Kuan kayo. Kanang sugur kuan. Taig sila po. Sigtabi mo, oh. Sigtabi siya naman. So, mga siya guys, no? Anong tisingan niyang gingon? O tinuod bagay niya, init ang dagat ba sa ating uwan? Uwan naman, oh. Yeah, ligo na po sila. So, ato ta dito. Ligo ta.
Ha? Ay, kuha na. Paliuting. Tinood guys. Tinood yun guys. Tinood yun siya nga. Init ang dagat basta tinguan. Oh si, binuang guys. Tinood yun guys. Nawara. Nawala lagi. Ingon mo ko dyan. Ang dagat, init di siya tinood. Ang problema ikaw, ighawas ni mo. Tunawan. Dadaha pa. Tuslo pagbalik ito, no? Balik mo ta? Ha? Hindi, kumakaon eh. Ikaw mo rin yung mga ano eh. Balik ako ni Amot, basta kay kaon ko. Kaon sa mi guys, kaon. Mari tigligo kay di init. Tingligo. Sakto po, wag ira init ron, pero tugnaw kayo. Kaya yung maligo pag kanang init, init nga ako ni kay init kayo. Mo kaning ligo dagat kayo para may tugnaw. Oo, bitaw. Tugnaw na kayo ko. Dagat kay wait ignore dagat. May init ron dagat, no? Init dagat. Inom sa tabi. Kasi ni takob ba na gamitan nito? Takob. Oh, wala. Wala pa rin. Ligo na ninyo do. Yung ta. Inyo ka ba na ha? Oo na daw. Ang inyo na tong na eh. Alimutan no? Yung muna na limot. Ah. Alam ligo ka daw lo. Ligo una kang tunod. Gahi ka. Hindi ka maligo ba nga ka? Ako na di kalilo. Kaya gumarang tayo ng mag-init, mga kusong balik ko. Gusto dito puro ko sa bawat. Galyo na. Init, yung mami ganyan, yung ligo na pagkasigat ko. Dahil. Balik ko kay. Pwede madaligo? Di mawa, may dumong katugan nyo, yung kalig ko ka. Ano? Dumong ko ka, mawa. Yung sa may maka-advise ba sa kanang mga kuan. Ganahan maligog dagat nga ting uwan. Kaya maka-isulti mo diya sila. Tawa kita na nga video sa to mga viewers diya. Nindot. Nindot. Unsa ba? Kay, Advice? kay init kayo. Init kayo yung dagat. Isulti mo ba? Oh, okay kayo. Okay kaya. Ikaw. Mga makasulti mo, mga advice mo, mga matambag din mo sila hala, maligo. Ganahan maligo tingon. Akong tambag sa inyo ha, huwag ka mo mga arte mong init, nga hilig mong dagat, inaron mo pagligo. Kaya Pero di mo dapat yung skin. bug na madang panahon, Beauty na. igligo niyo ang dagat, init nang ilaw sa dagat. Ang problema nimo, Igawas. pwede ko gawa. Kaya sa masulti nimo sa amigo. Budol. Ako na ba kasi nagastor ba? Ngayon masulti nimo sa mga ganahan maligo dagat. Na labi na naron tingawan. Jacket lang mo. Di mukod na, jacket mga ligo. Hindi ba dai? Yo do, sa masulti nimo do. Pag-raincoat lang mo para di mabasa ba? Wala ta tayo mag-istorya kanina pag imong turno. Sabi mo ka sa dili mo turno, ikaw balik. Kanang kuan. Mag-raincoat lang mo. Ringkot. Ringkot. Raincoat. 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 Ah, raincoat ringkot. Ya, siya masulti nimo. Okay, masulti. Kung maligo mo, ano kung bata, ilaw. Ito pa man. Ito pa man, makasulti mo sila. Ya, ha? Tama ba? Wala kang sulti? Motors. Nasa man, huli na ta? Gawin na taro? Ligo taguan po, dito ba? Nah, Ligo taguan po. huli namin guys. Gawin namin guys, no? So, kung nahan mo maligog dagat, no? Ano may plano maligog dagat? Kaya, naroon ting uwan. Ayaw, kutob lang sa plano. Bahat lagi ninyo, di ba, no? Oo, bahat lagi ninyo. Kaya, tinood yun siya. Init ang ilang dagat. Ang problema,
Igawas. Igawas ang problema guys. Nguli namin guys. So, tara mi. Let's go home. Nice mo, no? Meron dagat. Let's go! Gawai! Sinsya mo guys ha. Medyo blood na to ang waterproof camera guys. Plastic cover. Ako na plastic cover. Lo! Hey! Wala kaming Kani mo eh. Suray! Tagi sugat naman ay. Ay! Hey! Yung klaro eh. Kani mo eh. Klaro mo lang. Gagawa na guys. Tunda na ko rin tubig ko cellphone guys. Kaya murag. Ha? Lagi? Ang waterproof camera guys. Susudlan ng tubig guys. Lawan na kayo guys ay. Sandi. Oh kita. Ada dulu. Ada no. Saya bisa tengok satu kan. Oke kayo. Puri lang. Ha? Puri lang. Oke na tayo telepon kamera guys. Ako kira. Wala mga. Ah! Pagyo na ni. Tagyo ni tagyo. Tagban. Sabat ban? Nah, tuyuk. Guys, lampun lagi nih guys. Bugo. Ayo tuloy na. Happy na mai. Ibilin. Ini kae, ibilin. So, mo na gani guys, landfall na gani guys, ang bagyo guys. So, mga ga. Take care mo dito, take care. So, tip mo permi. Hello. Di maklaro. Sige yung bagyo. Nata diri sa Gurios Bikiri guys. Ang buhay wither. So mga ano diri bahan sa Gurios Bikiri no. Siloy gamay ya. Pero hanap mo itong video gud. Okay ra kay waterproof man. Ha? Oh, kuha kayo. Kanina po ay. No, minit ba? Nagbawa guys. Sila yung star bread. Sudah kayo ngawan yun. Ay, basta na. Masagit. Ito, di box. Tara, daw. Galing nga, oy. Grabe yung mga IQ, oy. Kurog-kurog na akong kamoto. So, ganito mga kao. Liga kita. Daw, masa sa daw. Gusto ganito mga katambay, no? Kaya, no? Anjir mong dan. Ang bersada deh. Ito gini ha. Ano yung kanila? Hindi kita sinubiyag. Dave Silve. Dini ka nang butang nga nagkuhan. Drainage. Malabit ba? Kanang buwan na ba? Ito na yung kuhan. Shout out sila diha mga Basta sa konsonan ni. Kuhan. Mura swimming pool eh. Dambak na buta ni. Oo. Shout out natin sila diha be. Ato mga kuhan be. Hangay shout out. So mga naiplano ba ano? Siminto ng kalsada. Buta kayo yung drainage. Request ha. Capital po. Buang. Serius tagpuan. Problema mo ganon. Apa yung ito sinila ko? Kamu kapumbre niyo. Wala, asan yung pag... Ninyo! Asan yung magpatok sa mga... Piso! Initan? Yan sa payag! Grabe guys. Gini naman ito tumagpong. Ang sinilas dire ba? Kani din ako. Ang sinilas buslot ako sinilas. Gayilo. Kani putol na ni.
Yung isa nga to. Luya. Kambre. Ha? Ano pre? Diyan na madama mo na. Kait. Isa nga to. Ano? Tungkol na yun sa project ni Mugod. No! Ay, bayo mo, sinilas! Ay! Kaya. Ito, lako sa kotse ng GB, ma. Ako na yung kape ang call, ma. Ikuan, isangat ba ang Kani? isangat ba ba? Ay! Imor bang duyan ba kay? Basa? To ba mo ana sa imong duyan mo, gili kwat ngon ko. Hurot para ka basa. Kira na eh. Asa kay garong be? Tog na basa. Aw. Ano yung ingon nga? Basa juga kayo, ha? Tulgan na eh. Tulgan na eh. Tulgan na eh. Ang Lakaw sa kuma. ato sino ba puro magigat. Buslot mo na. Turo yun. Sakto rin nag-project kag balay kay. Naamon na ko. Hala lang ko ko. Ato ko na ako ng balhin tag puyi. Kaya. Ay no, unto rin niguwan. Magul ka. Wala ko puro ato ko. Hindi na ka magampo nga siguwan. Hindi mo to sa uwan. Isa ba kapili na? Pero ka. Alo. Ay sa kuma. Pila kilo lo? 1. Ah, 1 kilo ko na ba? Ini tubig. Ganyan ako dali. Hapit ako sa kuras dali. Ako pa ko kakape. Marunong kayo. Chat lagi nga. Ano chat to? Ano yung tubig niya? Pira ko. Ha? Ulo ara ko. Pero wag ya po. Wain yung tubig. Tahak ba na eh? Huwag kasi nang init. Migmig do? Ha? Ginig mo sa. Aw. Unang ko na Hapit ako mo sa kuras dali. Lingkod-lingkod. Wag pag init tubig eh. Wag may mong kihol. Beginit siya. Amot, tanak ko no? Basta kang pag-init ang tubig ka na, oh. Naligo mo nung kasawa noon. Tubig do? Lobby. Ah, paabot niya ba? Paabot niya? Paabot niya, tarong ba? Good. Ina may gawas diri doy. Tusuyon. Ahak. Koy, very good ka, Koy. Ala. Uy, ay. Yayu. Uy, ayo. Mo pa inis tubig mo kay Uy, ayo. Grabe yan yung taon ni mo, eh. Ano na? Yaya. Yaya. Grabe, hindi mapasugoy. Likod. Ano, wala. Right guys, napin namin guys. Wala. Uy, mo mantiparo. Wala. Baras mo. Salamat mo ta dong gibot. Paano? Kau na ni mo, kau nga mo balik. Ayo kita. Guys. Kape. Wasa ka ng bagyo, bagyo. Kape yun, bagbahog. Uy, ako ba na? Urot na ba mo na? Bagbahog, labi kayo. Bawas tug no. Bawas bagyo no. Dole mga kape bawas bagyo no. Kape ko bawas bagyo. Bawas tug no. Kuwas bagyo. Magic sugar. Magic sugar. So that's all for this vlog mga gano. Nawat ko nga nalingaw mo no. So kuan sa din no. Hinawat ko nga makita mo og kanang amigo no or barkada nga pareha lang do jiboy no. Nga kanang bisag wala may kwarta
dadon japon mo silang mga lakaw ug sa ilang mga lingaw no. Kay pare ganiha. Ito na sila dapit sa kalsada dito na sila. Nya nakunahon na sila nga kanang dadon mi kay basin kuno uban mi. So timing gyud nga para sa mi gibuhat dire. So mo to nakaligo mig dagat bisag bagyo. So ano siya no? Kanang makakita ta mo hinaot ko nga makita mo barkada no nga anang dili ra ang banding ang giapas dili kundi ang pilay maamot nimo sa inyong lakaw no. So mo siya importante gid banding. So bisan pag kuan kamera hikay o kamera gikaon basta kay nagkauban mo no lingaw mo tanan mo na nindot naot ko makita mo yan nga barkada no kay kato ganiha katong kaon mo sa dagat ilahar tong kwarta tanan at ilang kwarta gipalata no. Nakaamot ko ito 5 katong patugpan pag pamainit na mo no. Pero sige lang. Makabawi ra niya ko niya ninyo po hondo inig sildo na to sa YouTube. So naot ko nga nalingaw mo no. Naot ko nga magkita pa niyo balik ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe. Naot ko magpabilin mo sa pagsubaybay no. So take care mo din no kay Bagyo ron. So that's all for today. Ganoy TV. Anay out. See you. God bless.